Hinumod, giuhaw ang kabaw. Isip usa ka mag-uuma, adlaw-adlaw kitang mubangon para lang sa atong panginabuhi. Unang kita, makaayod gyud kita. Kay labi na karong panahon, nagalisod na ang kalibutan, labi na pandemya. Una nga ang mag-uuma, katabang sa ekonomiya. Unang adlaw-adlaw gyud kita, maningkamot. Aron, katabang kita sa atong panginahanglan sa adlaw-adlaw. Mga farmers, tabangi ko ninyo sa pag-ampo. Aron, tagaan pa kog kusog sa labong mga gahom. Kay labi na, kini ang isip ko sa farmer, o panahon nga maluya atong lawas. Dali mga ka-farmers, ug ko ninyo sa akong uma. Anian ako diri mga ka-farmers. Pakita na nako ang akong kamaisan sa inyo ha. Initig bas, iniputol. Sa mga farmers, tanaw lang mo diya. Ipakita na ako sa inyo ha, unsaon gid pag-farm. Labi nang sa wala nakabalo, unsaon pag-farm. So ingani gyud siya mga ka-farmers. Ang paso ni mong bugang, iya. Pag may magbinuang nga ilaga, tigbason pod nimo. Ingana kita mga farmers, no? Mga ning mais farmers, oh. Inaikan. So nga na siya mga ka-farmers, lupad-lupad gamay. Inayana gina farmers. Oh, nga na gina pa nga kon, nga na mga gamitag samurai gamay, o ana teknik. Aron dili pud ta maboring sa paglampas mga farmers. Napoy mga kiniat gamay o sa pusa. Sadyang pag human ato og lampas farmers, singot sa tong lawas. Hindi nga to mabalibaran gyud nga uwahon gyud ta. Atumon. Mao gyud ang atong role diri isip farmer. Itong mga bukton, mga lawas, mga ulo, kang kugo, ug uban pa sa farm. May gani mga farmers, kuyog na ko ning impilite. Ang duway nga gibutang og tubig, nga grabe ka labnaw. Pero mo ni makahatag sa ako, sa kusog sa akong lawas. Ya na, mapilawan na nimo ni farmers. Niya na farmers, gilagto ko ng usa ka shot. So, tingin lami ang mga farmers, ikaduhang shot mga farmers, lami igay farmers, bisag nausig sa imong baba farmers. Oh. Ah, makatig-ab ka farmers. Ikatulong shot farmers. Ah, duka ng mata farmers. So nara farmers, 1 hour later. Ana mga ka-farmers, luwa farmers. Oh, luwa gyud. Tanaw sa replay. Luwa ang baba farmers. Mao mga ka-farmers, ayaw ginyo pa sobra og inom. Aron na, sobra mga kabulaos. Tanawa mga farmers, dunghoy ang manok farmers.